Sige. Yun. Sunod na ako. Sige, ayan ti ado ti naluom na. Pa, oh. Mama. Ayun. Hindi ka mo na. Picture na Aray, kinukuha. mitinik pala. Picture na na kinukuha. Iyawin mo mo lang arwi nga dago sa iko aman. Yan. Ano mag-grass cutter to po. Uy. Matamis na kaya ito? Oh. Yun. Aray. Arki, kunin mo na yung bisaw mo, buka mo. Ibuka. Nagbuntong, nawan nga malapit 29 Ilang araw ito tatagal? matagal. Isa ka na yung isa. Mga muda sa linda ito namin nakaluyot kan nila ka. 7. 7. Gawin mo ng 10. Ito. Hmm. Dami pala yun. Tama na. Kasi hindi ako kumain ng kanin. Hihiwain daw di Papa. Mga ano. TikTok. TikTok eh. Basta Diyan ka na maala. mas. Yan. Chef. Yun lang na. Oh. Okay. Yan. Oh. Yan yun. Yummy. Eh. Tak dito to dato eh. Maglaki subo. Sige, Arthur. Pagi mo kay mami mo arkay.